Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini gyapon niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y paday makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Huwebes og pizza size na. Buwan mahigala sa Nobyembre tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon natagantag pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagaban-uban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutaran karong butaga mga higala. Bagyong Tino mas nikusog pa samtang ana-ana ibabaw sa West Philippine Sea. Og hingpit na kining nakagawas gikan sa Pilipinas. Straight to the point. Igawas na lang bagyong Tino kusog gihapon. Kapila naglandfall mga sukit tigpaminaw ang iyang kategory padayon sa typhoon kategory unya nagdag kusog nga volume sa tubig. Straight to the point. Hangtod na lang mga higalang ni gawas na sa Philippine Area of Responsibility kusog gihapon. Paita tumang bagyo mga higala. Samtang laing bagyo nga gawas pa sa Philippine Area of Responsibility nga dunay kahigayunan nga mahimong super typhoon, posibleng musulod na sa Pilipinas ugmang adlaw. Straight to the point. Ginoo ko mga kaigalaan, maintag paginhawaon na sa ta mga sukintig paminaw taon. Kayang sugbo may higala wa pa makaginhawa bag-o pa lang ta mga kaigalaan nga nabiktima sa linog. Nya karon ni anapoy bagyo. Ang bagyo mga higala medyo naapsan pa mga biktima mga higala sa linog. Kayang linog ba kaigalaan nakapatay to og 79 ka mga tao. Samtang kining bagyo mga sukintig paminaw ang latest nato karon mahigala nga count dinhi sa DYHP RMN Cebu uban sa kumpleto na to mga reporters dito sa gawas. Niabot na may lag 111 ang namatay. Straight to the point. Nakalas tungod ining bagyong Tino mahigala sa Diakbayan sa Sugbo og lalawigan sa Sugbo 111 na. Apan duna pay mga missing. Straight to the point. Katanig pagtagad lumutaga mga kaigalaan sa atong pamanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Una mga kaigalaan nga dunay mga taga Cebu City nga akong nahinabi nag-uol in town kaayo. Kay pipila ka semana mahigala ang milabay, sila pa ang hatag og mga relief goods didto mga kaigsunan sa Northern Cebu. Pero karon sila nasab ang rescue honon. Straight to the point. O ni mga higala nga nagpadayon sabta sa atong relief operation mga sukit tigpaminaw. Og lain na po ni nga atong pagpanuktok sa kasing-kasing sa atong mga listeners depende lang sa mga igsuon nato nga dunay mga grasya din ha nga ikatabang og ikapadangat, ikapaambit. Saon taman ni amay laing katalagman nga mas dako pa ang mas daghan pang namatay gani mga higala ikumpara sa linog. Straight to the point. Subong pamalandungon, sakit nga pamalandungon. Og ngani para nako mahigala medyo bag-o pa ta nga nang hatag sa mga relief goods. Bag-o pa ta naka fourth wave mga higala dito sa northern part of Cebu. Medyo ang ato mga tao mahigala sa relief operation wa pa gyud ingon nga nakapahuway gyud tag maayo. Karon na napoy lain mga sukit tigpaminaw. Pero mao na akong giingon inigmata nato sa kabuntagon sa mga naminaw nako karon, no? Inigmata nato sa kabuntagon human sa bagyo. Pag-ihap nimo sa iyong pamilya nga kompleto, grasya na. Straight to the point. Pag-ihap nato sa tong pamilya nga way nakalas, consider it as a miracle. O kung doon na tayo mga grasya mo paambit sa uman nga doon na in time mas dakog problema kay kumpara nato. Straight to the point. O na mga higala nga sa magkausapan magpakauaw na sad ko. Dito sa kahanginan mga sukit tigpaminaw. Atong gilusad na sad mga higala ang atong panuktok sa kasing-kasing sa mga listeners. Pinagi sa GCash number ni Inday Aida Tampos sa 0991-207-9880. No, akong balikon 0991-207-9880. Mo na yan GCash number may galaw ang Go Time, the same ra ang number no sa Go Time. Mga kahigalaan kang Inday Aida Tampos na itong gigamit nga GCash
o gagutay mga sukit tigpaminaw gumikan ining maong insidente. Straight to the point. Kita mismo ni suroy ta dito may gala sa field o nakakita ta sa aktual nga sitwasyon dili gyud lalim. So daghan mga higala na problema na meet na to may gala ang mga tao nga dunay mga nakalas kinabuhi. Kadto mga nakalasan sa kinabuhi sige lang padayon lang magmalig-on lang o kini nga panahon naay mga tao nga daghan sad gihapon nga nakig-uban ninyo nining mga panahona. Kadtong mga tao nga gikaluyan sa Ginoo pag-ihap na to sa pamilya human sa bagyo kumplito. I know nga nanawag ta sa tagsa na to ka mga pamilya. Nag-check ta sa tagsa ka mga pamilya nga nalayo na to. Pag-check na to kumplito ang atong pamilya, consider it as a miracle. Og doon natin mga grasya motabang ta sa uban nga nawad-an in taon sa ilang pamilya o mga kabtangan nawad-ag mga panimalay o nabiktima taon mahigala sa usa ka katalagman nga kining bagyong Tino. Straight to the point. Ang problema ron ni ana po'y lain mahigalang super typhoon. Sus Ginoo ko. Atong iyampo mga kagalaan nga kung mahimo mahilis sa untan nimong super typhoon, ang sentro ini mahigala ang dito sa sentro dapit sa Luzon area. Apan atong iyampo mga higala nga unta. Ilikay ang Pilipinas mahigala ining maong nga bagyo. Straight to the point. Katanig pagtagad lubutaga sa atong pamanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. DPWH Secretary Vince Dizon ni duaw sa Sugbo kagahapon aron susihon ang kadaot nga gibilin sa bagyong Tino. Straight to the point. Ilabi na sa natad sa mga infrastructures. Straight to the point. Samtang kabangis ni Tino ni pakita sa dakong kapakyasan ang ato dinong flood control projects may higala ni abot og 26 billion pesos. Ang mga kapakyasan sa 17.4 billion pesos nga balor sab sa flood control sa Sugbo. Straight to the Ang point. pakyas nga mga proyekto batok sa pagkontrolar sa baha. Gisaway usab mahigala ni Secretary Vince Dizon. Straight to the O point. kita mismo ni suroy ta mahigala sa mga areas kay kining mga nagwild mga higala nga mga dagkong suba. Dagkong sapa ang Mananga River nga atong nasusi, ang Butuanon River, dire mga higala sa may Cebu padong sa Mandawi o ang Kutkut River sa may Liloan. Straight to the point. Dunay mga budget sa flood control nga dagkong budget pero wa makontrol mahigala ang baha. Straight to the point. Kani pagtagad lubutaga sa tumaman uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Dakbayan og lalawigan sa Sugbo pulos na gipaubos karon sa state of calamity human gikuso-kuso nining bagyo nga si Tino. Straight to the point. Samtang sa kauluhan Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ni mando sa DPWH katagaan og prioridad ang rehabilitasyon sa Sugbo human ni igo ang bagyong Tino. Straight to the point. Samtang ang DSWD nangandam sab sa alang sa laing bagyo nga moigo na sab. Bisan og wa pa sila mahuman sa relief operation alang sa bagyong Tino, apan wa tay mahimo mangandam na sab alang sa lain pang bagyo nga dunay puruhan nga mahimong super typhoon. Straight to the point. Sa laing bahin ang Malacañang ni mando sa mga ahinsas gobyerno nga dili una magparty-party. Og himuong simple ang selebrasyon sa Pasko, taliwa sa daghan na biktima karon sa sunod-sunod nga katalagman. Straight to the point. Ug unya sa laing balita pagyud mahigala, ang giigo sa bagyong Tino ang Kabisayan. Ang Sugbo grabing naigo og ang Kabisayan. Daghang infrastructures ang nangadaot, daghang flood control projects nga angay mahigalang susihon. Apan ang ICI tua mag-imbestigar sa Davao. Agi tala ni katawa-katawa mahigala. Naunsa ning kalakihan? Okay lang, imbestigaran ng Davao, way problema. Pero ayaw tawag kalimtin ng Sugbo Straight to the point. Ini guban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Pag-ampo alang sa proteksyon, batok sa nagsingabot nga bagyo. Diyos nga amahan, ugway katapusan. Labaw nga makagagahom sa kalangitan ug dinhi sa kalibutan. Nagadangot kami kanimo nga puno sa pagpaubos, pagsalig ug paglaom diha sa imong way katapusan nga gugma ug pag-amuma. Taliwa sa among pag-atubang sa dakong hulga sa nagsingabot nga bagyo. Nagasangpit kami kanimo. Isip among dangpanan ug kalig-on. Idupa ang imong mga kamot o Ginoo. Ug pakalmaha ang bangis nga hangin ug masuk-anon nga kadagatan.
Padagay daya ang ulan nga sama og imong gibisbisan aron mapalagsik ang kalibutan. Ug dili nga magdakini og kadaot dinhi sa imong katawhan. Lingia nga adunay kaluoy katong anaa sa malisud nga sitwasyon. Panalipdi ang mga huyang ug nawad-an sa kusog. Bantayi ang among mga Pinoyanan, among pananong ug ang panginabuhian. Hupaya kami o Ginoo gikan sa kahadlok ug kakulang sa paglaom. Palig-una pa ang among pagsalig diha sa imong panaanon proteksyon. Gasiga ug giyahi ang padayong nagserbisyo taliwa sa mga hulga nga giatubang. Ang mga leader sa gobyerno ug ang mutubag sa panahon sa emerhensya, hatagi sila og igong kinaadman, kaisog ug magkahiusa ang ilang kasing-kasing samtang sila magbudlay aron pagsiguro sa kaluwasan ug kaayuhan sa tanan. Pinaagi nining maong pagsuway, subli unta kami nga makatun sa paghatag sa among pagsalig nganha sa imong kabubuton. Ug tukuron ang usa ka komunidad nga puno sa gugma ug pag-amuma sa matag usa. Ang imong kalinaw maghari unta dinhi sa yuta, ug ang imong balaang espiritu mubago sa naong nganing kalibutan. Kining tanan among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Mahal nga Birhen sa Guadalupe, ang patrona sa Sugbo, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Santo Niño de Cebu, kaluy kami.